Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto, ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo, unsaon pagkadto sa dapit sa akong adtuan? Apan, si Tomas, miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw sa tanan. Karon no, November 2, no, ang uban gikan na kahapon sa sementeryo. Ang uban unya muadto pa sa sementeryo. Kaya ato gidumdum ang atong mga igsuon, no, na sa atua. Ang atong ebanghelyo mga igsuon, niingon si Jesus, ayaw kamo kabalaka sa inyong kasing-kasing. Pagtuo kamo sa Diyos, pagtuo sab kamo kanako. Iyang gikasulti kini sa mga tinunan nga nangalisang og nahadlok. Ila na siyang gisundan, gibayaan nila ang tanan, ug karon iyang gisulti nga siya mobiya. No? Unsa man ni murag gipaasa rami ni Jesus, no? Gifa-feel niya nga gihigugma niya kami. Apan niingon siya nga muhawa man si ay di ay siya. Mauna nga nahadlok ang mga tinunan. Ang ilang kalibutan nga nagpalibot sa kanila, si Jesus nga ilang maestro, kadit lang nga nabati nga walay kasiguruhan. Murag sa lingwahe pa sa mga Gen Z o sa mga pick-up line, no? Ang gibati sa mga tinunan kay murag naa sila UTI, no? Inibig tapos iiwan, no? Naa sila UTI, mauna nga nangalisang sila, nahadlok sila. Apan, diha gayud ni anang kahadlok, gisulti ni Jesus ang usa ka pulong sa kalinaw ug sa kinabuhi.
Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kita pod mga igsuon kahibalok ta unsay kasakit ug kabugat ang kabalaka. Tungod sa sakit, tungod sa broken-hearted ka, tungod sa kapobrehon sa kinabuhi, o sa mga sakit. Sama sa mga tinunan, usahay kita'y usab mangutana, asa man ta paingon Ginoo, asa man mi imong dalon. Murag daghan na may sakit, krisis nga kahitabo, dinhing kalibutana, apan sa magihapon sa una, giingnan kita ni Jesus, ayaw kamo kabalaka sa inyong kasing-kasing. Ayaw kabalaka. Dili kini pahimangno, apan usa kini ka imbitasyon sa pagsalig ug pagtuo. Kaysa iyang kaayo, wala gayud mo biya ang Dios sa dalan nga iyang gisugdan, uban kanato. Bisan kung dili nato makita ang sunod nga step, no? Anaa gihapon ang iyang mga kamot sa paggiya sa atua. Bisag hilom siya, matinud-anon ug puno sa gugma ang Dios para sa atua. Mao kini ang pagtuo, mga igsuon ko. Salig, no? Bisag hilom kay bawtanga naa ang Dios. Bisan dili nato makita ang Dios, atong mabati nga gikuptan kita sa Dios. Sa iyang kaayo, sa iyang mga kamot, sa iyang mga plano, ang hilom nga paggiya, ang kalma nga pahinumdum, nga anaa gihapon siya, nag-uban, kanunay kanato. Si Jesus dili lang magpakita sa dalan. No? Dili lang. Iyang giingon, ako ang dalan. Siya ang ato ang dalan. Siya mismo ang dalan. Dili lang siya magtudlo sa ato sa kamatuoran. Niingon siya, ako ang kamatuoran. Dili lang siya maghatag og kinabuhi. Siya mismo ang atong kinabuhi. Kung magpabiling kita duol kaniya, no? Kung magpabilin kita sa pagsalig sa iyaha, dili ta mawala, dili ta biyaan, o dili ta maundangan sa paglaom. Dili nato masinati ang UTI, no? Nga inibig tapos iniwan. Inibig tayo tapos iibigin gihapon. UTI 2.0. Maunang wala siya naghatag og mapa o plano sa mga tinunan, no? Wala niya murag gihatag nga si Dora ba, naghatag mapa. Siya niingon, siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi padulong sa Amahan. Kung asa siya gikan. Kung atong tan-awon mga igsuon, di lang kini bahin sa langit. Kini bahin usab sa kaayo sa Dios karon pa lang. Sa dihang miingon si Jesus, sa balay sa akong Amahan, daghang puloy-anan. Dili lang kita mansyon sa langit, apan pasalig nga adunay gyud luna para kanato, para kanimo, para sa akua, para sa ato ang tanan.
na ay espasyo ang tanan sa kasing-kasing sa Dios. Walay gibayaan, walay gikalimtad, ang gugma samahan, igo para sa tanan. Kana ang kaayo sa Dios. Dili lang sa umabot, niabot na. Apan karon pa lang, gihigugma kita sa Dios. Naay paglaom, naay pagsalig. Nag-andam na siya ug dapit sa atong kasing-kasing. Mauna siguro mga igsuon, no? Nga naglakaw na, nagtaliwan na ang atong mga igsuon nga nauna sa atoa. Apan sa ato ang pagtuo ug pagsalig sa paghigugma ug kaluoy sa Dios. Aduna na sila, atua na sila sa kasing-kasing sa Ginoo. Dili lang murag espasyo ang langit, apan anaa sila sa kasing-kasing sa Ginoo. Kay bitaw, no? Niingon si Jesus, siya ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kini, nagpasabot sa atua, nga gihigugma kita sa Dios. Amen.